Ay, rebel si ma'am, kaya nagharap ba kayo ingon nga, lami ako nagtiyo inyo ma'am. Eh, pagkita mo sa naong, wapa sila kita sa naong. Dol, nanaghan lagi nimong classmate, Dol. Ha? Nagsige pa dik panawat si ma'am daig estudyante. Naglibog ko na yung maestra yun. Di mo siya manawat og bright, mga bugo mo na pagtapukon din hinon. Nga. So, ito pag nagtarong ani. Nga, why di maka tambang na to saktong answer. Nindot ninyong maestra kay mutabang yon ato mga buguon ba nga mahimong bright. Ang bata ba? Bright. Kini ni bright tani siya. Naupaw lang ginasi ko na una. Wa mo ginama perfect. Kini? Oh, naatay. dugay-dugay man gyud mong nag-uban na ikaw gyud naka-obserba Sa tinuod lang. Improve ba? Sa tinuod lang mga Kyle. Seryoso, sura dili ta ingon komedya. Seryoso lang ta ba namusto tugal sa tinuod. Sige. Sa primero gyud namong kuyog jud ni Ernesto. Long hair gyud siya. Tungod ra gyud ang nakadaot ra gyud na yang buhok. Mga question ra gyud ni ma'am. Sayop na ni ma'am. Ano hatagan yun niya question si Ernesto nga lison. Nya si Ernesto habit ba niya kung maglibog mukutkot. Oo. Nya kada pangutana katulo mukutkot. Nya pila na gud may katuig siya niya mong challenge. Mo ni nung dan nga. Okay ra tag na upaw niya na bright. Ni samot no kabugo. Pero may po naman mo anak ko na kong ubon. Ay, mapumadyan ang erason na. Ugo yung ka. Okay, mabahig yun. Taga din ang bago estudyante. Ari ato ni ilahon. Sige, mas mayo. Sortehan ta mo Makaile. Ang kini amo bagong kaubar ron sa kanang 3B official, Makaile. Kini si Alex. Oh. He is graduated in BS Bachelor of Vulcanizing Shop. Right, kini siya. Scholar siya. Scholar oh. Titing si Kahoy. Titing si Kahoy. He is graduated in 3 Esquina of Pasel City. Sinatser ni siya. Bright kini siya asa siya pasikot-sikot pa di siya madakpan. Tagoroy. Ini. He is the genius of Chicks Boy. Boy. You see her it is very absent. His teeth is there's 5 feet absent. Awa siguro murag nangundang lagi siguro ayaw na siguro mga absent. Wala mamalik. Naglison. Butbol lang bro. Nangabutbol. Sige na.